aron pag-abli o pagsugod sa usa ka bililhong bahin sa atong pagtuo isip usa ka simbahan nga nagapanaw. Mao gayud ang panahon sa Kwaresma. Kwaresma, 40 dias nga kita sa atong kaugalingon musunod kang Kristo diha gayud sa bililhong bahin sa iyang kinabuhi nga mao ang pagpaningkamot sa pagsunod kaniya diha sa iyang dalan sa pag-antos ngadto sa kamatayon ug hangtod na diha sa pagsaulog nato sa iyang kabanhawan. Ang kining 40 dias usa ka bililhong higayon gihatag kanato aron unta kita dili lang mahimo nga magsunod-sunod kundi mahimo gayud nga mga sumusunod ni Kristo. Kanindot mga igsuon nga kita nakadungog karon sa atong pagbasa nga dili lang di ay kini panahon sa pag-antos kundi usa ka kahigayonan sa pagbag-o. Sa atong unang pagbasa diha sa basahon ni Propeta Joel kaanindot sa imbitasyon. Mingon siya, paghinulsol kamo sa kasing-kasing o balik nga magpuasa, maghilak o magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong biste. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon o matinumanon sa saad. Kining maong hulagway mga igsuon, nga diin kita gitawag sa pagbalik ngadto kaniya. Usa ka anindot nga hulagway, kay kung musugot kita sa dili sa atong kinabuhi, daghan kita nga sa bisag balik-balik na, mga saag lang gihapon kita. Nitong niaging adlaw Lunes sayo sa buntag niadto ko sa Baganga kay dito ang meeting sa mga delegado sa Daditama. Apila naman na gitadlas nako ngadto padulong gikan sa Compostela. Pero bisag si ko balik-balik, saag lang gyapon ko. Saag lang gyapon ko. Balik na pud sa original nga dalan nga hastang layuan na noon. Mao ni mga kaigsunan nga atong lantawon nga diin di ay ang atong kinabuhi bisag nagbalik-balik ta diha sa atong pagsaulog sa Kwaresma. Importante kining higayuna nga kita ang atong pagbalik, ang atong pagsubli sa mga buluhaton, sa mga pag-ampo, sa puasa, sa abstensya, diha sa atong pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini di ay ang pagbansay sa pagbalik nato ngadto kang Kristo. Pero hinumduman nato nga si Kristo mismo nagpamatngon kanato sa ebanghelyo, tinuod magbalik-balik ni ang atong mga buhat, badlis na pud ron, no? May uso ron sa mga Katoliko nga naibuling ang agtang, hala pa badlis. Pero pagka magbadlis, sa naman? Ang kanindot mga igsuon nga diha sa ebanghelyo si Jesus nagpahinumdum kanato, mga maayong buhat kini. Kining buhat nato sa Kwaresma, maayo kay kini. Pero kung wala ang tinuod nga disposisyon, diha ang lagmit kaayo nga delikado. Kay ngano man kinahanglan nga ang atong buhat sa pagbalik-balik
sa atong mga buluhaton, usa ka padayag sa atong makausapa nga pagbalik ngadto sa Ginoo. Busa kining atong pagbalik ngadto sa Ginoo gayod, atong mapadayag kung ang atong tinuod nga disposasyon anaa. Ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat sa ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Diha sa unang pagbasa, unsaon man din nato pagbuhat sa maong mga buluhaton nga dili lamang para matuman ang tulamanon, kung dili unta kini mahimong usa ka kahigayunan. Si Propeta Joel nagaingon kanato, ayaw gisian ninyo ang inyong mga biste, kundili ang inyong kasing-kasing. Kanindot mga igsuon, nga nining pagsugo nato sa karisma, gibutang kita sa tinuod ug maayong disposasyon. Nga kining kwarisma, dili lang kini babag ug lisod-lisod sa kinabuhi, kundili usa ka kahigayunan din ang atong pagbalik ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagtuman, sa pagbansay sa atong mga bulhaton, usa ka kahigayunan sa pagpadayag, sa paggisi sa atong kasing-kasing. Kasing-kasing sa garbo, kasing-kasing sa kulang sa pagsalig ngadto sa Ginoo, kasing-kasing nga usahay mulaom kita sa ato lamang kapasidad ug dili sa grasya sa Ginoo, kasing-kasing nga kita usahay mo biya na sa Ginoo kay Pader, kung naamay nagbalik-balik Pader, usa ra gyud ang akong makita dayon sa kwarisma nga nagbalik-balik ang akong sala. Wa man siguro epekto ning sakramento sa kumpisal pa di na lang ko mangumpisal. Mangumpisal ka, pari ramana, no? Tao ramana. Wa siguro ni siya epekto. Wa na kitay paglaom diha sa kaanindot sa kahigayunan nga gihatag sa Dios kanato. Busa mga igsuon, kining tanan nga mga buluhaton nato, ang pagbadlis unta sa atong mga agtang sa abo, usa ka mapaubsanon nga pagpadayag sa atong pagbalik ngadto kang Kristo. Mapaubsanon nga sama sa abo. Ginaingon man na nga kita taw gikan sa abo o sa abo kita muuli. O kanang kamatuoran nagpabilin diha sa atong kinabuhi. Nga bisan panimog unsa ka gwapa, bisan panimog usa ka kagwapo, bingon nga ang mo pirma kanimo pareho ra, wati ra gihapon og mahimo ra gyud kitang tanang abo. Yatong gi-ritualize kini diha sa atong mga JKK sa pagsunog sa mga lukay nga atong gidala ni atong niaging Domingo sa Lukay 2024. Ug nakita nato sa atong mga mata, unsa di ay pagka-transform ang buhing lukay ngadto sa namatay nga lukay, apan ngadto sa pagkaabo. Nga kini di ay nga akong nakita sa akong mga mata, simbolo nga ang akong kaugalingon kinahanglan sa pagsudod sa kwarisma mapaubsanon. Kini di ay ang simbolo unsaon paggisi sa akong kasing-kasing. Kasing-kasing nga mapasigarbuhon. Kasing-kasing nga naa sa kaharuhay lamang sa akong comfort zones. Kasing-kasing nga kanunay unsay gusto o unsay mithi akong maangkon o akong makuha dayon. Lame ikaon karon og karne, palit dayog Jollibee. Palit dayon og ing-ani. Ay lami kayo karon ang mohimo nini. Okay dayon sa Shopee.
grab dayon, dali ra kayo. Comfort zones nato kana mga igsoon karon. So may paggisi nining kasing-kasingan ni mugawas kita sa atong comfort zone. Kamo kitang tanan na ay mga cellphone karon. Mu-plus man yun na. Uy kaanindot. Uy kalami. Nya automatic maning atong mga kamot. Muadto man dayon sa Lazada, sa Shopee, sa panandaghan diya. Yan na. Nya dito na ta mag-ukay-ukay. O nya human dito dayon sa Foodpanda. Dito dayon sa Grab. Nya kanindot no? Kanang nay mo parking sa atong tungod sa balay. Nya mohatag nimo pagkaon. Murag feeling proud ba? Nakapalit ko. Pero inutang dayo to. Mga igsoon, hambogero rata kayo sa atong kinabuhi. Mao nga ang paggawas nato diha sa atong comfort zone, kining tulo ka mga buluhaton kanunay, yano, simple lang kay nagbalik-balik na ni, pero dili lang nato pabalikon, dili lang nato sublion, kundi atong patidlumon sa atong kinabuhi, nga unta mo lantaw nga mulambo kini ug makadala ka nato kini sa masubsob nga pag-ila nga ako karon diha sa Kwaresma sa ginagmayng pag-antos, sa ginagmayng sakripisyo, unta ako maghuna-huna alang sa uban, maghuna-huna ko nga ang sakripisyo bililhon kay kini siya makadala kanako sa akong pagka-Dios nun. Kalami yung kayo unta nga magtesting karon badlista nya sa gawas magbutang ko diha og manghatag og ayuda. Tan-awon ako pila ka mga Katoliko nga naibadlis sa ulo ang dili mo linya. Ay, Pader, wa man ay dautan, Pader ba? Kabadlis ko diri. Yan, dapo ko og ayuda. Bisag, kibaw ko ka ng ayuda, Pader. Kibaw naman ko nga, kurap na siya. Ako ganing kwarta. Ako guni. Kuhaon yun ako. Comfort zone. Ako. Kanon, mga kaigsunan unta, ang atong hunahunahon, dili ang ako, dili ang ato, ang unsa ang akong mahatag. Ang unsa ang akong mapaambit sa uban. Oh, Father, kwaon man ako ni Father, niya kaya ako maning ihatag sa mga kabos. But, kung kana ang tinuod. Kay nga no, Japon, ang ako, comfort zone nato na. Mauna nga masuko nga, nagkurap sila. Nganong nasuko man ka nga kurap sila? Wa man ka panudlan na ni Father sa atong nasud nga gikawkaw, nga gikurap, luoy kaayo o dili mao. Oh. Pero ikaw na ang paapilon, natural man na, Father. Ngaing anak mangyod na ang kalakaran sa atong muraso na ka nga tama. No? Daghan kayo karon. Sige, yaw-yaw. Kay wa naapil sa lista. O kung naapil sa lista o makadawat na, hilom na. Ano man. Kay ang ako, nakuha na. Mga kaigsunan, kining tawag sa Kwaresma, dili lang ni personal. Kining tawag sa Kwaresma, usa ka baruganan, usa ka pagpalalom sa atong baruganan nga ako mubarog alang kang Kristo. Dili lamang sa pag-iwas sa karne, panahon sa Biyernes, dili lamang pagkaon og gamay kay karon panahon sa pagpuasa, kundi ipuasa ko ang akong gusto nga kinakaugalingon. Pinaagi sa pagpakita nga kana laging ayuda
kana laging panghatag diha nga gikan sa korupsyon dili maayo nganong dawaton ko mana. Ako'y alkanse pa der. Mao lagi. Kaya ang ato ang alkanse. Mga igsoon ko na'y alkanse kayo nga gusto manukot. Ngano? Di siyang alkansiha ana. Pero dili alkansi. Ang iyang pagtanaw na ana, alkansya. Alkansya nga kitang tanan nakadawat sa kaayo pinaagi sa iyang gugma. Ayaw tanawa nga imong sakripisyo, ayaw tanawa nga ang imong pagampo, ayaw tanawa nga ang imong pagpuasa, alkansi ka. Dili. Si Jesus klaro miingon, gantihan ka. Aron mahimo kitang magantihan kita niini mga igsoon, mulaon kita kaniya nga maoy tinubdan sa maong kinabuhi, atong himuon sa mapaubsanon nga pamaagi. Diin ang Dios Amahanlay makabasa sa atong gutay-gutay o gisi nga mga kasing-kasing sa pagkamapaubsanon. Sa atong pagpabadlis karon, atong lantawon, nga kini dili lang lakang, magprosesyon ta padung sa altar kay magpabadlis ta. Dili lang kini lakang alang sa paghimo sa buluhaton, kundi unta lakang o pagpabadlis alang sa pagbarug sa Ginoo nga siya gayod nagtawag kanato, balik kanako, balik sa akong kasing-kasing nga maluluyon. Balik kanako nga kanunay mahigugmaon. Balik kanako nga kanunay gayud nagahatag kaninyo uban sa akong pagkamaluluyon. Balik kita kaniya pinaagi sa atong pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma. Amen.